Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta o karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. So dili pa ako basahon ning naay pipila nga nag-comment. Si Pels na Mirak Rugay sa part 19 oy pasensya kayo ha. Pels na Mirak na karon ba ko nag-upload no. Medyo busy gamay. Pasensya kayo no. Pils na Mirak, salamat kayo sa pagpaminaw no. Amping Permi o kang Mami Bisdak. Salamat sa mga drama loads. Thank you kayo no sa pagpaminaw. Mami Bisdak, Amping Permi no. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Daniel Habuan. Salamat kayo no. Daniel Habuan sa pagpaminaw no. O kang Saidi Kanyiti. Salamat kayo bossing sa part 18 o sa gihapon. Nag-abang mi sa laing sumpay. God bless. Okay, salamat kayo no. Part 19 na ta. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Saidi Kanyite, Amping Pirmi no. O kang Jerk Soso. Salamat kayo sir. Happy New Year diha nimo. Pinaot Pasko nga atong panlawas kanunay. Thank you kayo no. Jerk Soso sa pagpaminaw no. Amping sa diha Pirmi hinaot nga naapog ka sa maayong panglawas o kahimtang. Salamat kayo. Happy New Year diha. Jerk Soso, thank you kayo. O kang Marie Christy. Salamat sa sumpay idol. Way sa payan. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Mary Christy, thank you kayo. O kang James Sabuero o sa tanan nga nagsunod na din dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Shout out kaniyong tanan. Amping mapirmi. O karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon na sinumat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ko ang langit. Hello, magandang umaga. Pero di man altiyay mong pangan. Ha? Unsay? Ang akong mainom duman. Ikaw man si Si kinsa, babe? si Carol man ka. Oh, Joke. Bimbo? Nagbinuang ra ka? Ha? Agay, aray. Ala, sorry, babe. Sorry, gid kayo. Wasan. Sorry, gid kayo. Sorry na, good. Sorry. Ano? Saan ay tabo? Okay na ka? Di ba kayo, Jo? Sorry, gid kayo, babe. Nakalimot magyud ko nga injured ka. Okay na, babe. Ako sa itong sa... Mauna, nga no sa ka nga nakahuna-huna ka ito nga mapamanggit untay pagmata nimo. Nakamata na magudaan na to, Jo. Wala na ko buka nga kong mata. Naga-thank you ko ni Lord. Sa ato pa, nagampo ka. O, Jo. Pero pagka magampo, naghuna-huna din kagkabuang. Kuya Juan, babe, maayo ni uncle. 5 lang kada. Mauna, sus pagkayabag yun yung tawahana ka, eh. Kabawas mo sa mo, eh. Sakit mo kayong kusik. Sorry na ba? Aw, okay naman, babe. Ako lagi itong sa... Mirisin ako. Okay, seryoso na ta. Nakaila ka sa mga Nicolata ni mo? Tuod, nakailakan nila? Wa. Sa ato pa. Dili taga din, eh. Sigurado na ko. Si Mami ang naghimo ini. Ha? Kinsa pa man dilain. Siya lang ang may kalagot ni mo. Babe. Bisan unsa pa niya kalagot na ko. Tinibuhaton. Oh, Nganon dili man. Klaro kayo kung iya tong buhaton. Onya, babe. Kinsa man ka mo naghimo adto nimo? Ha, babe? Dagan. may mga nakaaway ka. Watcho. Pero kinsay na sayod. May mga hilom nga nasuya. Oh,
Di na imposible. Mga ayaw na dayon pasinginis, Ma'am Violeta. Laruhon na ni nato. Salamat sa Ginoo taon nga nagkapauli ka na gid. Lagi, Cho. Kapoy ni sa puyo sa ospital eh. Ihangyo pa gito si Alti nga ugma na lang unta ka mo gawas kay exam niya karon. Lagi? Lugawa ba yan na? Ipa-extend mo ko sa ospital noon. Gusto lang gid unta siya nga naagid siya inigawas na mo. Ikaw man exam to, diretso gito diri. Magluto lang ko aron nga magakaon na sa siya inigabot niya. Cho, gusto ko mahigop og sabaw sa manok Bisaya. Manok Bisaya. Hmm? May problema. Di magpaihaw ta. Okay. Mga pilang kakabuok, Bimbo. O pwede rin ko gusto ka buhok, Cho. Ikaw. Kung gusto ka, duhaon. Duhaon ni mag-ihaw, sige. Dili. Ang mga mikulatan nimo ang buot na ko ipasabot. Ha? Manok po na itong giskutan, Jo. Pasensya na. Na diretso ra na ako. Mga pila gid katawo ang mikulatan nimo? 5 sila, Cho. Ikaunom sa ilang supervisor. Usa? Ano sa supervisor? Na may usa nga wa mo duol sa panggikulata ko. Nagpalayo ra. Murabag supervisor. Oh, Pero dayang natumban ako. Niduol siya. Nagpa-pretend kong nakuya pa na pero makadungupod ko nilagot. huwag ka na ilan sa ilang mga dagway? Nagbunit silang tanan. Pero nakailaki ko tingog silang supervisor. Ka? Kinsa? Si Kulot. Ang sidekick ni Lance. Usa? Kailaki ko niya, Chok. Mao nga, di ko mahimong masayop. Pero, ano, unsay ipasabot ini? May kalabutan si Lance ini? Ambot, Chok. Di ko katubagan na. Pero, di ba? Chok, ato na sa niya. Di na ito pahibaw sa altiya ini. Ato na ning karuhon pagayo. Kinahanglan nga mahibaw ang mga pulis ni ini. Ayaw lang ginoon na, Chok. Kay, kun, pariente ba ni Lance ang hippie karon? Nagduda ka nga may labot kit si Lance ini? Maniguro lang ta, Chok. Mahimo sad nga way labon si Lance ini. Mahimong may personal nga kalagot ng si Kulot nako. Ug mahimo sad nga may laing tao nga nagsugo niya. Kabuang gud nila kung kasi na hinungdan. Saon naman. May mga tao magyong ingon anak, Chok. Pero sigurado gid ka nga wag kay gikaway. Sigurado, Joey. Di ba ko pala away? Okay, mangita tagpaagi nga masubay ni. Pero sigurado ka nga dili nimo ipahibaw sa mga pulis ang bahin ni Kulot. Pangita ka sa ligan nga pulis, Chok. Mas tingali daghan. Okay, mangita ko. Namia sa baw bisayang manok, oy. Sa una kay, dili ko ma-appreciate og kinulang manok. Lami naman di ay no? Bisaya man eh. Lahi ramang lami sa bisayang manok kaysa dili bisaya. So, kung Tagalog ang manok, dili nga nani kalami. Sa Tagalog ng manok, oy. Sa tinuod lang, sayo ba ang Bisaya nga manok ba? Atong ipangan sa native nga manok? Kay native nga manok man gini. Kitang mga Bisaya, mipangan lang ni ini og Bisayang manok. Ang mga Tagaluzon sab, mutawag sa ilang manok og manok Tagalog. Ah, Nakagets ka? so, Kanang mga manok nga baligya sa syudad ug naa sa mga fast food. Kadaghanan ana bantris na or unsa pa nang dili Pinoy nga manok. Gets na? Ay. Hiko pa rin maayo sa sabaw. May kay init pa na. Anli sabaw na. Pila di ka bukang imong gipaihaw nga manok, Chok. Unom. Ha? wow, kadaghan good. Mao gani nga ayaw mo tinik-tinik daghigop. Unong gid ka manok imong gipaihaw na. Siyempre. Giapil gid mo supervisor, Chok. Oo. Ha? Ano supervisor? Kung ano kanina, doon naman goy dako ini
Nini nila mga manuka ba? Hmm? Mo to'y tawag na mo o kining supervisor. Ah, Sige, ikaw na mo. Natamang istorya. Panuhutong taan. Napay ko ang dagang putahe diya. ikaw day, Uncle. Ay, okay ra ko. Magdungan namin sa ako mga tao. Nagkuha pa mis uban. Sige na, tiwas mo kaon. Nakagawas na di ay si Bimbo? Oh. Oh, May sulti unya ko nimong importante human ka makailis. ma'am. Bahay ni sa kaso ni Bimbo. Oh. Nakakaon ka na? Human na. Kung nun sa man mo isulti, pwede isulti na lang ni mo, mami? Okay. Lingkod. Tungod kay ako may mong gidudahan nga nagpakulata ni Bimbo. Mao nga nagpahimo ko og akong kaugalingon nga investigasyon. Nag-hire ko og private detective. Oh. Although wa pa gyud mahuman, pero may lead na. Kinsa, mami? Kinsa nagpakulata kang Bimbo? Kinsa? Hinaya ang imong tingog. Di maayong may laing makadungog. Kinsa gani? Dito na lang ta sa kwarto magsulti, be. Para sigurado nga way makadungog. Kita ramang good. Confidential ni. Tana sa akong kwarto. Okay, ma'am. Niya na to si mong kwarto. Gilak na ang pultahan. Kinsa ang... Si Lance. Unsa? Ka-imposible gud ana. Hinaya lagi imong tingog. Di pa man unta kumusulti ni mo bahin ini. Pero ako man gud ang imong gidudahan. Maong gisultihan na lang tika. Pero kinahanglan nga between una ni natong duha. Ug bisan sila si Bimbo ug Mike. Dili una anging mahibaw ini. Naibaw ko unsa ka kaway pasensya. Pero kung gusto ka matagaan og hustisya ang nahitabo ni Bimbo, kinahanglan nga mo kooperate ka. Kontrola ang imong kaugalingon. Makasaad ka? I'll try my best, mami. Don't try your best. Do it. Pero, Kung mahadlo kang makasulti ka gyud, mas maayo nga mo distansya ka una kang Bimbo. unsa? Maura ni paagi nga makalikay kapag sulti nila. Naibaw kong nagduda ka. Pero pakitunti ka sa among chat sa detective. Matuo ka na tingali. Naalagi picture. Maunang tawhana ang naglink ngadto ni Lance. Oh my God. Kailaman ko ini niya, ma'am. Though ako makaila sa iyang name, pero nakaila ko sa iyang naong. Nakaila ka? Alalay siya ni Lance. So, Pero dili pa gihapon na ebidensya nga si Lance ang nagsugo niya, mami. oh, mao gani nga padayon pa ang investigasyon. So, can you promise me now? Nga takungon una nimo ang imong baba hangtod mahuman ni? Di ba ko kapasalig, Bi? Pues, distansya una kang Bimbo for the meantime. Oh, ano? Cannot be reached man si Althea. Chok. Oh, tawag nagbalik ko niya. Ano siya nining tambal ni mo? Okay, Chok. May nakuntag na ko pulis. Anak sa akong classmate sa una. Bago wala siya na-assign din o pa'y tulo ka buwan. Papagay siya mga kaila din Ito ba, classmate mo kanimo sa una ang iyang papa, Chok. Pero wala sila din mamuyo. Dito na sa Negros. Mao ba? Kung kasulti na mi. May saad siya nga tutukan niya ang imong kaso. Salamat, Chok. Nag-call ka gyud nga wala mo makontak sa Althea. Lain ang akong ginawa na, Chok. Laing babae. Di so, Chok, eh.
Si Lance. Oh, Wala mo ta siya labot ini, Chok. Wala mo ta. so unsa man sa iyang motibo? Di ba, suod naman mo? Di ba nausab naman siya? Di ba, masakiton siya? Maubitaw nga niingon ko nga walang gid unta siya labot. Nisalig na baigid ko niya. Kung nakita sa gid nako ang iyang kausaban. Ay, sige lang. Mahibawaan daw niya ni kung mahuman na ang investigasyon. Dili man gyud ko makatuog eh. Katawgon na kayo ko ni Bimpo. Pero kuyawan man sad ko nga dili makapugong sa kong papa. Makasultiw niya ako ni about ni Lance. Sulag gid eh. Samtang wa pa mahuman ang investigasyon, distansya una kang Bimbo. Wa ka ako kiskamra ni Mami. Maura ni paagi nga dili kagid makasulti nila bahin ni Lance. May point man sad siya. Kay lisod man gyud nga dili ko makasulti. Pero dawi, di ba gyud ko mahimutang? Oh, si Bimbo. Uy, si Lance? Ako ning tupakon. Pero, tingali dili sa kumakapugong. Di lang din ako tubakon. Si Bimbo rin ni chat. Hi, babe. We see you. Just wanna say good night. Tamian ko tawagan, uy. Pero dili lang ko. Bahala na. Nanawag si Lance? Pero wala ko tubaga, mama. Chati lang karon. Ina nga nakatuog ka na gabi. O karon lang nimo makita ang iyang tawag. Ganina ra, mami. Wa pa man sa kunya reply eh. Kung manawag pag-usab, tubaga lang. Pero control gyud ha. Ayaw pa kita og kausaban kay magdudaon niya siya. Pero kung siya gid, mami. Unsa iyang motibo? Ngano man? Sa iyang sitwasyon karon, nganong iya man buhaton? Kutob ra gyud ta sa pangutana karon. Matubag raon niya ang tanan kung mahuman na ang Pero, pwede man sad nga wa siya labot, di ba, ma'am? Bisan og connected pa siya na itong tawhana. Still, dili na proof nga appeal siya or siya ang mastermind, di ba? Oo. But still, samtang padayon pa ang investigasyon. Apil paghihapon siya sa atong suspect. Nganong sige mi pa na magtawhana. Ako lang tubag ko eh. Hello? Hello, bay. Ay, salamat in taon. Tubag na gyud ka. Pasensya ba ha? Gimute mo guning akong phone og toyo na ko para di ko madisturbog katog. Ay, ala. Nagka-disturbo day ko ni mo, bay. Sorry, ha? Okay ray. Wa mo ko matog ron. Huwag ko kong ninom sa kong tambal. Nanawag ko ni Altia ba, pero wa mo sa ko ni tubag ka, eh. Pero maayo rasad kay mas maayo tingali nga ikaw lang kong sultihan ini. Bahin sa unsa man na bay? Ato-ato lang sa niya, ha? Ayaw sa gyud ni isulti ni bisan kinsa kung pwede. Kay di ko man ni klaro. Bahin sa unsa din na bay? Bahin ni kulot ba? Kailan mga kulot, no? Akong madibadi ba? Oo. Nakailaki ko ni Kulot. Doon ay nakasulti lang ko nga may nakakita ko nun niya dito sa area nga gikulata ka. Ha? Manayang gisulti, Chok. Uy, kunya, wag ka musultin niya nga ikaw mismo nahibaw nga dito tong tawhana sa pagkahitabo. Wa, Chok. Mayo. Naniguro na sa ko, Chok. Kay posible man nga iyan ipaagi para di gid siya malink sa nahitabo nako. Although, posible sa gyud nga wa siya labot.
Oo, pero sakto ra nga wa ka mosulti niya sa tinuod. Kung natong ibutang nga dili siyang mastermind, kinsa gid ka? Sige lang. Gamay ang pasensya lang. Matubag ra lagi ng pangutanan nimo. Hindi ko human sa investigasyon. Dugaya sa mga man, ana, uy. Pick-upon na lang itong tawhana o niya i-torture hangtod mo kumpisal siya. Tanawa ra gud ng imong pagkaway pasensya. Makalagot man gud, ma'am. Dugay kayong resulta, uy. Utro sa ng mga pulis ay. Sige lang ingon nga under investigation pa. Nag-investigate ka kana sila? Bahala sila. Basta kay ang akong kaugalingong investigasyon naglihok. Okay, ma'am. Sige, magawas na ko. Tinuod gid ka ang tanan nga gisulti ni mami nako. Pero nganong iyang nikipuhat? Di ba naglakot man siyang bimbo? Nganong ni kasto manggid siya para maimbestigahan ang kaso? Ako man gud ang imong gidudahan. Maong ako ning gibuhat. This is to clear my name. Miss na kayo nako si Bimbo. Pero need ko nga mo sacrifice. Kaya dili ko makapasali ka, dili ko musulti. Pero wa pa di laing way para madali ni. Wa ba ko di ay? Sayo ako na inanawag ni Macho. Bitaw na. Kaya sa makan eh? Oh, uy, wala. Si SPO1 man din eh. Tubaga na yun, Jo. Oh. Hello, SPO1. Good morning there, sir. Unsa? Ngano, Jo? Uy. Kanusa ko na ni mahitabo? Sige, sir. Sige, magpaabot ko sa imong update. Salamat kayo. Bye. Jo, Bimbo. o sa balita? Bimbo si Kulot. Patay na? Gipick up ko no sa mga wa mailing tao kaganinang kaadlawon. Unsa? O ka na. Kinsam kayo nag-pick up niya, tiyo? Muna giingon nga. Huwag kita may baw. Daw kaway ni. Mura naman tayo naa sa action movie. So, ang mga prime suspect ni, si Lance ug si Ma'am Violeta. Og kita. Ha? Anong apel mo to, Jo? Kay ikaw man ang gikulata. Og may pinakadakong rason nga mubuhat ini kang kulot. Nayabag. Mangandam na lang kita. Kay posible nga imbestigaron ta sa pagkidnap kang kulot. Mao na gini pinakabinuang sa tanan, Jo. Ako na noon ang biktima. Mao pa niya noy mapriso. Kadakong baliw ining kahintanga. Maunay posible nga mahitabo. Hasula, good mom. Si Bimbo nga biktima? Maupaw niya inuon ang maduot sa paggawa ni Kulot? Oh, mao gid una na ang mahitabo. Kasi yaman ang pinakadunay motibo. Ka-bullshit, good ana. What about ang mastermind di ay sa pagkulata kang Bimbo? Dili suspect? Why motibo? Of course, do na. Pero dili kalikayan nga kadudahan si Bimbo. Mao gini pinaka-bullshit sa tanang bullshit, mami. Halteya, nagka-complicated na ang mga panghitabo. The more nga angay kang mudistansya kang Bimbo. Dili ko gusto nga ma-implicate ka. Nganong ma-implicate man ko? Basta lang. Paglikay na lang. So, sabi akong buhaton, mama. Bakasyon naman yun next week. Mas maayo tingali nga magpasyudad ka una. Ha? Babe, sorry ha. Wa ko makapanangit og tarong nimo. Hope di ka malain. Malain gid ta, babe. Pero okay ra. Mas maayo sad nga wa ka diri kay samok pa kayo nga akong kaso.
Mas maayo nga naalangon na ka diha. Okay, babe. Part lang sa isa kong pag-sacrifice. Magid. Matest na gid lang imong pasensya ini. Na-miss naman di kag maayo, eh. Ay, pero okay ra. Ako rin kayahon, babe. Very good. Di ba sa ko ma-worry nga na yung mga girls nga mo flirt-flirt ni mo? Oh. Kay for sure. Wa man sa pagkakaroon kay bati pa man na imong naong. Ha? O pagod na mo uli imong naong, gikan sa pagulatan ni mo. Ayuhon nun pagod na. Hasula sa yuhunon eh. Unsa, karasada? Bitaw, babe. Seriously. Proud ko nimo. Imo yung gipaningkamutan nga mo sakripisyo. Yes, babe. Just remember, I'm doing this for you. I love you. Oh, I love you too, babe. Wa gid ko mag-expect nga mosugot ra dayon si Althea nga ako siyang gipaadto sa syudad. Ingon ana siya ka-dedicated kang bimbo nga makamauna siyang mo sakripisyo. Whatever. Ang importante nga tuwa na siya sa syudad. At least, naiba na nga akong lapat sa uho. Mas makafocus ko karon sa akong giatiman. Oh. Nagkuting-kuting na naman gigas Ah. ng sista. Oy, Jo. Wa mo ka bantay nga duol ka, Jo. Tutok manggay ka sa sista. Oo. Pero, ay, naglatagaw man akong utok, Jo. Ay, klaro na lang. Kay wag di ka nasugdan. Bisag, unsa na lang nga kanta. Malagi. Ay, sige lang kag kuting-kuting diha. Nagunaw na ka ni Althea? Apil siya sa akong giunaw na, Jo. Pasensya nga wag gyud klarong lead kinsa mastermind sa pagpangulatan nimo. May samot nig kalubog nga namising si Kulot. Kibaw ka, Jo. Lagot, bego. Ay, kinsa ba di maglagot? Si Kulot ra gud unta ang klaro nga magkatudlo. Kinsa ang mastermind? Di mo na mo akong gikalagutan, Jo. Ha? Oh. Unsa man lagi kalagutan nimo? Naglagot ka tungod ining maong hitabo. Nagkalagyo na hinoon mo si Althea? Mao ba? Apil na. Pero, kuan, lain yun ang akong gikalagutan. Unsa man? Unsa lain nimo gikalagutan ba? Kuan, kining twist ba sa akong life story ba? Twist. Life story. O ako magkasabot yun. So, chill ang gudunta ni akong kinabuhi. Pakyut-kyut. Pakilig. Ug usahay, magmarites sa imong love life. Ah. Pero, naunsa naman noon ni, seryoso naman kita ini. Napay mystery, kinsay napakulatan ako. Saan mo ko Makalagot bitaw kayo na nauncho. Nahunaw pa ko ron sa kong vlog ug sa kong mga raket tungod ini. Nadisgwapo bagid ko sa pagkulatan ako. Trabahounon pa kini, asula. Saan man gyud, ingon ana man gyud ang kinabuhi sa tao. Dili na to matagan ang mga panghitabo. Ay, may pamanto sa una sa di pa may uyab ni Althea. Bahalag sigihan ako niyag away. Labayon, insultohon. Okay na mo ito. Huwag mo kayo ko maproblema ito. Pero karon, kutaw man permi akong utok Paminaw na ko, matiguan kong kalit inityo. Ay, kalma lang sa day mong kaugalingon. Ayaw kay palabi. Ako gani mo. Ginayanaya man gani na akong kaugalingon. May gipamati baya ko sa lawas.
Oh, Unya, napa ng imong kaso. Ang tuo ka nga dili ko apektado, ana. Apektado eh. Pero kinalan man ta nga magpakalig-on bimbo. Kay kung magpadamang ganita, ay na. Ako, kung nagpadapa ko, impas. mao no. Sorry, Cho, ha? Sorry. Nakapuno pa noon ko sa imong gipasan. Mao gani nga ayaw pada. Sa minaro pa pagkasulti, ayaw pada sa amats. Amats? Tama. Ito dong. Paning kamot pagbarog. Aron nga magkalakaw kag tarong. Ug di na kinahanglan pa nga akong pasanon. Kuyaw ko doon ng pagkasultiha, Cho. Ako pa. Law man to. Tiyo ko kunin mo. Bitaw. Laom-laom ra. Sa ato pa, matugkad ra. Gipunan, bagid. Kuha ra nimo. Mara kuha raman. Gets na nimo? Sabtan naman sa Cho. Mayo. Ay, mukanta na lang ko Freddy Aguilar ini, Cho, eh. Hmm? Tawanan mo ang iyong problema. Cho! Cho! Kuya Gubi! Kaya na nimo? Kaya na! Kapoy sa kisipuyo eh. Murag, mabuyo ka kung Sige. Sakay. Asa rin na, Cho? Sa syudad. Doon na ta sa syudad, Cho. May gusto ka isulti? Magkikita ka ni Altia? May bawa siya. Libog ko, Cho. So, sayaw ng libog-libog diha. Ikaw rabi tayo nagsigig ingon ako nga talawan ra kay ko. Maong wa gyud ako makabot ang angay na akong kabuton. Pero... Ikaw na siya talaw. Wa man. Wa ko ni talaw, Cho. Unsa pa may talawan ako nga kami naman. Wala man ko nanagana ka. Sige na lang eh. Ako siyang paibawon nga padung tag syudad. Kaming sila? Oo, no. Karon sa biyon ako maadto sa... Ganon, dili man ako siya ikuyog. Ako na lang din i-surprise niya. Sa to pa? Di na lang ka ihatod sa ila. Ayaw na, Cho. Makita kami sa mall. Dito na ko i-drop. Sige. Ya, mag-chatay lang niya ta. Ang sagani. Taas pa manggay oras. Sige. Okay, Cho. Tuwa na gid siya, Cho. Nagpahabutan ako. Paspasa. Babe! Babe! Kamusta na, ha? Kahilakon lagi ko. Nga naman. Ambot na ko eh. Drama kayo ko. Happy lang gid ko, babe. Ka-sweet sa akong babe. Ikaw ba, pakalit lagi ning imo. Huwag yung ka magsultidaan nga mo kag syudad. Wam sa ko may baw nga muan si Tiyo. Abi ra gani nako sa poblasyon nami. Basta kay ni Kuya ko niya. Sa ato pa, mo pa uli dayon mo niya? Ay, kun mao na. Sige, dili ta magdugay. Mga unsa ta. Then, dadon ka dito. Asa man? Basta. Paglaro ba? Asa man tang dito ha? Bulbuan mo sa taon, eh. Sige, good. Pakito na lang ti kabi. Wait. Pakito ti kag picture para naakay clue. Unsa man na ba? Tarawa.
Kaila ka? Ah, hala. Siya lagi na. Babe, unsay pasabot ini? Ngano din eh? Ha? Babe? Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ko ang langit. Palihag na ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.